Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Lapu-Lapu City ang atong matatampo nagdasangan nga Paul. Ay, salamat ha. Nalipay kay ko nimo. Jumbo! Sabay, magwaw ta. Hindi mo kang imawaw eh. Ang ay may pangahambog. Makawili. Uy, mag-usap ta ha. Ganan kay ko nimo. Jumbo! I love you. Wow! Kwartan sab! Isod kining gwapo ta na. Tekan bayot pabuang. Tekan kayong mahimugatasan. Saba na diha, bay. Hmm? Dali na. Muskuro na ta. Okay. Shabu is life. Yaho! Maayo kini pauli ka pa. Pila ka adlaw kang nawa dinis bay. Dito ka na lang yun magnyampungan sa mga barkada mong adik. Sas, mama sa day. Ay, nagugugbat siya tama. Ipauli magani ko. Magyaw-yaw ka na sad. Sige sa may dili magyaw-yaw. Nga kung may awayo ni papa ni mo kung dili ka mauli. Para pag may mahibaw kung asa ka apason. Tingali ibalita na lang niya mo ha. Ginapail ka na stokhang. Subaan mo, eh. Sat! Hoy! Gisumbag mo ni mong bongbong. Tanawa! May pagkapuslot. Ni Abay! Hala, sige! Gubaan ang mga butang diha kutob sa imong gustong gubon. Pagkahuman layas. Gikapoy na ko ni mo, Paul. Gikapoy na ko ni mo. Maski kapoy ko nimo. Wala yung hospital ko. Og, bahala na mo din ha. Og, bahala na sa kunako. Uy, manila ta din sa siyo. Anihin na ta din arong thrilling. Ngit-ngit bitaw. Og, nasa likdan masipta. Hala, uy. Mahaglog man ka tingalig may makakita. Unsa man? Gusto ka malipay, di? Gusto, uy. Ikaw nagsulti na mo, eh. Tagka nga isulti. Sige na. Maniho na diha. Aron, mahuman na ta. Yaan na ba karon? Sige, uy. Bahala na ni. Basta malipay lang ko. Ay, bungka. Oh, jumbo. Manguyab ka na ako? Oh, ano day? Dili day mahimo? Buwan mahimo ba? Mamayutay ka. Uy. Aron may ikagasto ka sa imong bisyo. Mahimo ba ayaw kong kalingawi? Kalingawan day nang manguyab ko nimo. Pangita laglain, dili ako. Wa ko'y plano nga makauyab og sa kalalaki nga sama nimo. Adik ka pa, mamayutay ka pa. Dili pa ego, mopatol ka pag matrona, callboy, adik. Buang-buang ang stamina. Gibastos ko. Brad. Makal. May nang kalaban. Di, good. Naglagot ko, Brad. Karong gabi. Bantay lang ko na siya karong gabi. Ha? Kaya ano? Ano man? Sa may plano? Gabiin na mo gina siya mauli. Gikan sa iyang trabaho. Isip call center, di ba? Oh. Patilawon ako siya. Ug unsay lami sa callboy. Ani ang atong kataro kay pay. Paingon na siya din sa atong mahimutangan. Pangandam na mo, bro. Okay, bro. Okay. Nanay. Hi, Ames. Mahimo ba, Paul? Ay pag-alis ako agianan? Ha? Agi ako. Makigsulti pagani ko nimo. At pihag yun mo, eh. Ops. Ayaw lagi pag binastos lagi. Makigsulti pagani ko nimo. Mahimo ba? Mapaulin ako. Nagpaamot na sa mapagpapan ako. Dali na, nak. Dali. Ayaw na pangitag mama o papa. Kaya ako gani. Wa naman ko mangitas akong mga ginikanan. Nabuhi raman ko kauban sa akong mga barkada. Na may barkadang nisagop na ko. Ops. Ayaw sa lagi. Musingit magyuguron. Sige! Nakuya pa na! Bro! Ako nasad! Kaganin na rin kay kaniya! Hala! Puti adin mo glubot, bro! Talaga!
Human ako. Ako sana. Next. Ako sana. Yes. Ni Uy. Ako sana. Arte bitaw ka. Virgin na noon. Tagbo na mo mga brad. Nakapabuhagay naman tang tanan sa tong hagib. Manibat na ta. Magpalayo ta din eh. Unya. Kini si Amy. Usaon ta man eh. Wa pa man ay panimot. Biyaan ta ka na siya lang bilis kalabunan. Manibat na gikan din eh. Muad tutas layong dapit. Okay. Nga naman eh. Ilan na gud kay gayon na. Sakit gud kayong inipangihin ako. Kung may baho nga discharges nga mugawa sa ako Murag nagduga og sige. Agay. Nasira man ko ako ani. Kung mao ka na. Kung nasira ko, natakdan sa nako sa kung sira si Amy. Pagkitang daw tang liyaw. Mga pulis ni. Aristado ka sa sarang pagpanlogos. Unsa? Nabilanggo gid ko. Dili pa gyud igo. Nasakit ko tungod sa nagkalain-laing mga bayo ug mga matronang babae nga magkinahanglan og lawas ng kalipay nga akong ikahatag bugti sa kwarta nga way proteksyon. Nakakita kami ni Amy ug sa iyang pamilya sa bilangguan. Lupig na lipat yun ko sa iyang papa. Mayo na lang gani kay napugnan pa siya sa mga jail guards. Perting hilak ni Amy kay natakdang gyud siya sa akong sakit. Nagpangamain ako sa akong kamatayon. Tungod kay gikapoy na sab ko sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat ug more power sa RM. Mao kita mga galang kaagi ni Paul nga taga Lapu-Lapu City. Ang mga kaagi gibata ng diwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulat o gubuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalaw, mga suging tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalinlaing kaagis na kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangan nga Wela, 15 anyos, taga Alegria, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong uyab nga taguon talang sab sa pangan nga Jojo. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Babe, nalipay ako. Nga nagkauyab ni kita. Nga gisugot ni gani mo. Idugay na biya kay kong nanguyab ni mo. Hasta ko, babe. O kinaot ka di ko mo pasakitan, ha? Ano pasakitan, mantika? Nga love, mantika. Muna magiging akong panguyab ni mo. Nga pasakitan na mantika. Arong buwagan ko ni mo. Di, ginano ko buhato ni mo, babe. Dili, yun. Salamat, babe. Excited naman tikang iplailas akong mamagpapa, babe. Unsa? Kaya kasama ron ha. Kaya ipilaila ti kasamo. Okay, sure, babe. Ipanangiti kasi mong parents. Nga ato ta samo. Ha? Ayaw lang. Ha? Nga naman. Di lang ko manangiti lang papa o mama kay di ko gusto nga mahibaw sila nga may uyab na ko. Kay paubaya ka nga stricto kay ang akong papa. Nananghid lang gani ko karon nga moadto ko silang tiya aron kagawas ko sa amo para lang gyud magkakita ta, babe. Bugoy gini mo, babe. Uy, Lagi. bugoy ka. Bugoy na kong babe. Uy. Basta ha. Imo ning gusto nga. Dili ta mo nang lang papagmama ni mo, babe ha. Lagi. Ato na. Magdali lang ta dito, babe, ha? Uy, maon ni imong uyab, Jo. O ma, siya si Wela ma. O ako siyang ginadin ni sa ato ma. Aron nga magkaila mo. Maayo kang mamili og uyab, anak. Gwapa. Pila na edad ni mo, day? Kuan, 15 pa ko, ate. Uy, unsa?
bata pa man di ay ini niya, Jo. Nganong gidaman ini mo din sa ato? Nga naman daig bata paswila ma. Nga, nagkahigugma ay man mi. Ha? Uy, nya day nahibawang imong mga ginikanan nga ni aka dinhi sa amo. Oo, ate. Nahibaw to sila. Maayo. Mas labing maayo nga nananghid ka nga may pagtugot sa imong mga ginikanan ang imong pagkuyog ni Jojo dinhi sa amo. Babe, nakasako si mong mama. Ha? Nga naman. Namakakman ko niya. Nananghid ko sa kong mama o papa, bisan ugwa. Gusto rin sabtong buti mong itubag ni Mama Beboy. Kay kabantay kong mama nga. Nabalaga nga ni Kuyog ka din sa mo. Nga, 15 anyos manday ka. Nainig ka goal. Ha? Okay? But today, birthday sa kong uyuan. Unya lang mauli. Pa-birthday sa tasilang tiyo. Kay, ipailaila sa tikas akong mga igagaw. Aba, babe? Maghinay lang ta. Ipasig, magkamatas na sa mama. Nagabian kita ulit din sa inyo, gikang na birthday, babe. Di nilang tatuog sa mo, babe, ha? Unsa? Babe, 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 I love you. babe, Babe, mahal ka. mahal sa ka. Babe, pinahita po kinato. Umapdos ko niya ko. Ayaw maghilak, babe. Kung sa may tabo, andam ko manubag. O mga tubang sa imong pamilya. Natugyan ka akong pagkababae kang Jojo, nga akong uyab, kanahigog pa man sagot ko niya. Mangwa ko kabalipad dihang nahitabo ni. Apa nabalaka ko kung unsaon ko sa pagpangatarungan ng akong mga ginikanan, nga wa ko maulian ng gabi una nga gidakong Jojo sa ilaha. Anang pagkaugma, gihatod kong Jojo sa mua. Unya, babe, hunong sa me. Nga naman, apit na nang tumabot sa inyo. Makita na ito ganyang bayo. Ayaw na lang kauglaw sa amo, baby. Ha? Nga naman. Nabalaka ko alam niyo mo, babe. Kaya basi kung saan niya ka sa kong papa, isog na pagkaayo to. Ako nang ibahala sa mong papa. Kung nga nung huwag ka makauli sa gabi is inyo. Babe. So, ito ba ka? Tana. O babe, timan mahal ti ka. Mangdili ti ka pasagdan. E basinog, ikaw na nung unsaon si mong papa. Kung nga nung huwag ka makauli gabi, ang mas maayo na nga, makapanalipod ko ni mo. Kung galing unsaon kang papa ni mo. Uy, nagkurog naman ko sa kahadlok, babe. Kalma na galing na. Kalma na. Ayaw ka hadlok. Ni ako, babe. Din ka magkiat-kiat, babayhana ka, ha? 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 Dayan! Ayaw lang pasakitin siya. Sayaw! Huwag kinsa ng lalaki nga imong kuyo ka, uya. May buntag din ay. Mamaayo pagka nga akong buntag nga, wa ko mahibawag diin mabuntag gining akong anak. Ako na yung uyab sa mga anak na eh. Ha? Huwag maungwa siya makauli gabi ikay. Ako siyang gida sa mong bahay. Oh, unsa? Ako mong siyang gipaila-ila sa kong pamilya no eh. Ha? Kapag kagugnaw ni mong lalakiha ka, wa maggani ko makailan ni mo. Kunya, ang ako nunong anak ang imong paila-ila sa imong pamilya. Pa ako kagustuhan nga dili kong taigpaybaw ni mo nga may uyab na ko. Kinahibaw kong masako ka. Unya, nga nung may kaisok naman ng lalakiha o pailaron, ha? Paala ko kung saan sa Jojo, maluoy ka. Nagahigog maay mi pa. Ha? Mong ningahas kong katubang ni mo na eh. Eh gusto kong mga sawa sa imong anak. Kay nahilabtan na ako sa gabi eh. Unsa? O di mo kang tawana ka, ha? Paala lagi pa. Ayaw gilapti sa Jojo, maluoy ka. Di mo kang tawana ka? Imo kinahingilap ta ng akong anak, ha? Imo kikidnap o kilogos! Ha? Wala kong kidnapan na yun eh. Ugwa na ko lugos sa suwina. Minor de edad yung taon ng akong anak dong. Mong ikihati ka kidnapping o rape. Pawa ko lugusan ni Jojo. Amo to kagustuhang duhang nahitabo na mo. Nagahigog maay mi pa. Basta! Paabuta ang kiha ko nimo lalakiha ka. Ipapriso ti ka sa pagkidnap o paglogos mo sa akong anak nga usa ka minor de edad. Sakit kayong akong dughan sa mga panghitabo. Nagsige na lang ko og hilak.
Samok na kaayo mi karon sa among pamilya, kay desidido mang gyud nga ikiha ni Papa si Jojo og rape. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magakiha pa gyud ang akong papa kang Jojo og rape tungod kay minor de edad pa ko? Magiya ba sab og kidnapping si Jojo sa pagdaniya nako sa ila nga wa man kupug sang Jojo sa pagda? Ikaduhang pangutana, uyab mi si Jojo og nagahigog maay mi ug among duhang kagustuhan ang nahitabo namo. Wa man ko niya pugsa. Makadut ba ang pagkiha ni Papa kang Jojo og rape? Ikatulong pangutana, kung magatubang nami sa korte, mahimo ba nga ako ang musaksi pabor kang Jojo nga wa ko niya kidnapa og lugusa nga sinabutan namo ang tanang nahitabo namo? Ikaupat og katapusan, unsa may akong buhaton nga madawat ni Papa si Jojo? Angay bang magbuwag ning Jojo? Sakit manggod kaayo kay mahal man namo ang usag-usa. Unsay angay kong buhaton? Palihog tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Wela. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, magubanta ko yung tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, behavioral, personal or problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa inyong gidugayan, pwede ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga sukintig paminaw, inyong mga suwat pwede na ninyo ipadala sa mga nagkalain-lain nga paagi natay Facebook, natay email, pwede po sa post office. Ayaw mong panluod, amo man ang nadawat na tanan. Kaso sa kadaghang mga pamaagi, daghan sa kaming madawat nga suwat, muna ato nang i-first come, first serve basis. So paabot-paabot lang mo mga sukintig paminaw kay Watakibaw, inyo nang suwat ang sunod nga, mahimuan og drama sa kahanginan og inyong mapaminaw sa ato ang programa, di ba partner? Yes, partner. Kinsay letter sender karong adlaw. Atong letter sender si Wela. 15 years old, taga Alegria, Cebu. Wala, bago para pa dito ka Alegria, di kami sa Bato Malunhaw Beach. Oo, layo-layo ang Alegria. Layo-layo partner. na, no? 100 kilometers din ali. Wow, bitaw. That's after Badyan. Yes. Layo-layo. So, punto legal, kining kang Wela nga problema, suma sa nabati nato ganina sa drama partner, 15 anyos pa, ni kuyog sa balay sa iyang uyab ug didto nakatulog. Ug nahilabtan gyud sa iyang uyab nga si Jojo. Pagkabuntag, gihatod siya ni Jojo sa ila aron panubagon niini ang nahitabo nila. Apan perting sukuha samahan ni Wila nga gusto niining ikiha o kidnapping o rape ang iyang uyab. So, maunay nahitabo, no? Sa naman eh? So, unang pangutana ni Wila, makakiha ba gyud ang akong papa kang Jojo o rape tungod kay minor de edad ko? Makiha ba sab og kidnapping si Jojo sa pagdala niya nako sa ila nga wala man ko pugsa ni Jojo sa pagdala? Ang kanang kidnapping, meaning gikuha kag puwersa. Gidala kag laing lugar. Ni kuyog ka man. Oh, with consent. With consent man. Strolling tawag. Dating tawag na. Dili ka matawag og kidnapping. Oy. Di ba? Kaya ang kidnapping mo, gina-forceful. Nga Against your will. pagkuha sa imuha. Why consent? Kanang, sana, labag sa imong kalooban, no? Dili ka, wala ka musugot. Gikuha gyud ka o gidala kag laing lugar. Pero Mao ang iyang kidnapping. problema pa dahil kay minor de edad ba kuno siya? Pero ni kuyog man siya. Pero ang pagka-minor de edad manggod nimo, depende manggod na sa imong situation kung pananglitan wa kay buot. Oh, No? yes. Nga or naa na ba kay buot? Kibaw na ka nga dadun ka dito unya ning kuyog ka. Okay. Lahi man na nga level of being ka ng a minor. No? Okay, so kusa kang loob nga ning kuyog ni Jojo, so with consent to. Now, madepende man sad gud na kanang mingon ka nga gidala ka sa inyo ha pero wala day nahitabo ninyo, di man po na rape. Oh. Di ba? So, pwede siguro because minor ka pero actually Nahilabtan ni siya partner ko. nahilabtan siya unya kana depende gyud na kana partner no, although
kung inig-file yun mo kaso ana tungod kay minor de edad na nahitabo makasuhan jud ka rape. Pero inig-testify good ana partner, unya moingon ang katong moingon ta biktima. Nga kasabot ko siyang gibuhat. Gilamian ko, ning sugot ko. No? Wa ko niya pulisaha, no? Wa pud ko niya pugsa. Kusa kong ning ingon ug nitando sa iyahang gusto buhaton nako. Then dili gyud na. Dili makaingon gyud ta dili rape no, but sometimes i-take na to in consideration ang age pod of minority. Kay usahay man gud pod gi-take advantage ang iyahang pagka minor de edad, then kana makasuhan yun kag rape. But if at that point medyo mature na ka 15, 16, 17 no, posible pod o makasuhan, posibleng maabsuelto. Sweldo. So, alright. Ikaduhang pangutana. Uyab man mi ni Jojo. O nagkahinugmaay mi o among duhang kagustuhan ang nahitabo na mo. Exactly my point. Wala man ko niya pugsa. Makadulot ba ang pagkiha ni Papa kang Jojo o rape? Depende kung unsaon nimo pag-testify iha. No? Wala. Kung unsaon nimo pagpasabot nga maski minor ka, kasabot ka and that naamoy relationship and wa ka pugsa, then dakog chance nga posible nga maabsuelto si Jojo sa maong kaso tungod nga sa imuhang edad mature na ka para makasabot kung unsa nang inyong gibuhat nga wala ka pugsa, wa ka puwersaha, and wala gigamit ang imuhang pagka minor de edad to take advantage nga makaduot sa imuhang pagkatao. Okay? Alright. So ikatulong pangutana, kung ang Kung magatubang na sa korte, mahimo ba nga ako ang musaksi pabor kang Jojo nga wala ko niya kidnapa ug lugusa nga gisabutan namo ang tanan na hitabo namo? Ikaw man ang ang imong papa ang nikiha. Pero para mag-prove manggod na nga naay nahitabo or na rape ka, kinahanglan mangyud ka nga mo testigo. Muna ning ingon ko nga magdepende nimo ang dagan sa kaso kay depende kung unsay imuhang itestigo. Kaya kung pagsabot pa tayo, mupabor na siya ng Jojo. Ang pabor lagi siya. So, well, wag yun. So, depende sa imuhang tubag. Kaya pag to prove manggod rape, gipwersa ka o di ba yung kagwa. Diba? So pagabot sa korte, siya ang witness. Siya man gyud mo witness. Kay siya man gyud ang vital nga witness para sa kanang inana nga kaso kay siya may biktima. Alright. So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Unsa may akong buhaton nga madawat ni Papa si Jojo? Angay bang magbuwag ning Jojo? Sakit manggod kaayo na kay mahal man namo ang usag-usa. Unsay angayan kung buhaton, attorney? Pasabta ang imong papa nga maski bata pa ka, responsable ka. Kaysa tinud-an na lang sa Yudwela, ikaw nga 15 anyos, 15 years old, bata pa kaayo ka para mang imong huna-huna pagpakighilawas sa mga lain para pagpakighilawas og laki. No, okay ra man ang uyab-uyab pero dili pagud unta ingon anak ka intimate ang imuhang imong relationship. Kay delikado man gud kaayo. No, kaning ato ang lawas sagrado baya gyud ni unta supposed to be. Unya, ikaw 15 imo nang gihatag sa ang imong kaugalingon di pa gani ka ingon anak ka sigurado nga siya na gyud na. Unya simbako uroy ug mabuntis ka. Wa pa ka na humagskwela. Unsa may mahimo nimong kaugmaon, kanang reaksyon sa imong ginikanan, normal kaayo na nga masuko. Kay alangan, gitake advantage ka, no? Nanay nahitabo ninyo. Unya, minor de edad pa ka. So, di nimo ma-blame ang imuhang papa nga mawagtangan o imong ginikanan, nga nawagtangag pagsalig nimo. Kay di man sila maldi man na makangay ikalipay ang ilang nahibaw-an nga imuhang gibuhat. Diba? So, kung gusto ka, i-prove sa imuhang ginikanan nga maski pag nag-uyab-uyab ka, di nimo biyaan, responsable gihapon ka, ug di nimo biyaan ang imong pag-eskwela. No? Alright. Okay? Mga sugintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Areman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.